Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado.
The happiness of heaven is the constant keeping of the Sabbath. Today, let us all be worry-free as we celebrate God's goodness diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon world. Yes. Good morning, everyone! It's a great morning. Nanagita sa set. Yes. Si Yob karon wala tungod kay naigilakaw, so si Aubrey sa Yes, welcome. thank you. For the meantime na ito, kauban si Aubrey. Kauban ko na ito na stranded si Aubrey. So patas na diri. May mag-week. Yeah, in spite and despite sana nga tanan wing, padayon gyapon ta. Bahala na kanang dahil ka sleepless night. Mao na muto sa iway sa North Central, padayon sa kada sigon. Yes. And mga paglama, a wonderful Sabbath to all our viewers all throughout the world, ma-Facebook man, ma-television man. Good morning kaninyong tanan. And we hope that this day would be a delight to all of us mga kapaglaom. And mga kapaglaom, our heartfelt gratitude, we would like to express our gratitude to our brothers and sisters there in Leyte, initiated by Pastor Bong Diasis, Sir Jovi Espinido, and Ma'am Sheila Espinido. Salamat nga sa inyong mainitong pag-abi-abi namo diha sa naglisod ta dito katong sa tuwa mga stranded moments ito. Yes, ilagi punta nilang gipadayon, ilatang giab. Yes. I would salamat kaayo ma'am sa inyo sir, ma'am Sheila, sa inyo ang walay puas nga pagsuporta, and thank you so much. Wala ilaing ming mastorya, thank you jud kaayo. Yes, gabi gid ang mga experience ito mga kapaglaom, gabi di na tumadi na yato ang pagka-stranded, kaduha pa kita na stranded sa pier, o maski sa dalan paingon na diri putol pa gid ang tulay, so gabi siya nga pagsulay. Apan ang Ginoo nagpakita gid sa iyang divine providence by sending us people nga motabang sa ato busa. Salamat kaayo usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Kitcharaw, Agusan del Norte, family Beltran. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi sa amo og sa lamian nga panihapon. Yes. Mga kapaglaom, ang Ginoo gyud wala nagpasagad nato, iya gyud tagaan og mga wala dili ta kabalo nganong naunsay mga reason naabot ta dito, nagtuota nga mutuyok pa ta dito, pero ang Ginoo nagtan-aw gina sa tuwa matag usa. Mga kapaglaom inuwi unya, mga kapaglaom ayaw mo hawak kay daghan kay mga story nga makapadasig kanato. Sa Bible Beats ako makauban unya si kapaglaom Joby Espinido. Magsuroy-suroy mi saliti atangin na unya mga kapaglaom. Yes, so sa amo diri nga part, we have a lot of things to say nga experience for this week, and for sure napo-share pa ang atong mga correspondents abroad. Sa ato po silang kumustahon diya sa abroad. Hello, kumusta sa inyong tanan diya? Happy 2018 from PSK World, Thailand. We thank God that our team here is getting bigger. Here with me is our lovely sister Annalyn Areli. And we are here in Muangthong Adventist International Church. Our vision is to be a church that knows, experiences, and shares our hope in Jesus Christ. From Muangthong Adventist International Church. Panimbaya kanatong tanan gikan sa Muangthong Adventist International Church. Ako manghinaot sa tanan ng mga Adventista, kita madasigon, magpadayon sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ug happy watching sa akong mga igsoon, si Irene sa North Dakota, si Henry ug iyang pamilya sa Pakistan, si Sherwin sa Australia, ug akong mga igsoon nga tuwa sa Pilipinas, especially sa Digos, Davao del Sur. I hope na niining tuig 2018 kita magmalambuon ug magbadasigon sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Daghang salamat. It is such a great blessing to meet and fellowship with our brothers and sisters in this church. Praise God! I'm happy to be part of the media ministry here in Thailand, and we are looking forward to sharing with you more of God's goodness and blessings this year. Thank you so much.
Itong mga kapaglaom diha sa Thailand. Thank you so much for share sa inyong kadasigon sa Ito na amon. pangalan church? Mongtong Tani. International. Yes, at least kay nakabisita po ta silang simbahan kay usual, I think murag layo po na siya sa, I don't know kung Bangkok ba na siya, pero lahi na po niya side sa Thailand, no? Yes. Salamat kay sa atong mga kapaglaom diha. Thank you kaayo. So from Thailand, we're going to California na sad ang atong next destination. So recently, no, the world just celebrated Valentine's or Hearts Day. So how do we make love grow? And especially, how do we make love that make our church grow? So karon atong tan-awon ang atong mga kaigsuonan diha sa California. So it's February and everybody is thinking about celebrating love. How are you going to celebrate the Valentine's Day? Have you thought about buying flowers? Smells like love. Or buying a stuffed toy, like this one. Pretty cute, right? Or having dinner with someone special in your life. Do you think all of these things would help blossom your relationship with someone you love? What makes love grow? And how do we nurture relationship? Health and the growth of the church, just like love, needs to be nurtured and should be given an utmost care. Healthy churches comes with healthy members and leaders. The ongoing Pastors' Conference of Pacific Union gives an emphasis on becoming a healthy leaders, thereby producing healthy churches. Full package Healthy Monday kick off by highlighting how mental health affects the growth of the church. That you always have to have several things at the tip of your tongue, if you will, for which you are grateful. And the moment you feel fearful, you give thanks for something and you'll be right back up there in the conscious thought part of the brain. And now you can manage fear more effectively. Bottom line, remember I started out by saying each emotion has its own chemical associated with it, its own neuropeptide, which means that you cannot have gratitude, which is part of joy, and fear that coexist in the brain at the same time. It's only one or the other, but never two at the same time. Mind, body, and soul come together. One cannot function without the other. God has entrusted us as a steward of His temple, and so overtaking diseases should be our #1 target. You say, how did I get diabetes? You're wondering why. But what you don't realize is that most of the food that you buy from the store have sugar that are added in them. God had given the body the ability to heal itself. But we have to follow God's counsel on how to be healthy. Undeniably, physical health comes hand in hand with the financial health. Beyond the impact on physical health, our financial health touches on every aspect of our lives, such as attitudes, behaviors, and emotional stability. There are 2 L's that I want to give you as I close. The first one is limit and a list. If you go shopping with a list, you will then buy what's on that list. But if you have no list, you'll spontaneously buy everything you see. Our relationship with God as leaders is reflected to our members in our churches. Having a physical, healthy mindset will give us the advantage to make a better decision. Having a healthier physical body will give us also the opportunity to be productive in our churches. And having a healthy financial habit gives us the tools that we need in order for us to be able to build a loving and healthy churches.
And God will guide thee continually, and satisfy thy soul in dry places, and make strong thy bones, and thou shalt be like a watered garden, and like a spring of water, whose waters fail not. Salamat Sir Bernard Castillo sa Bakersfield, California. So nga nindot kay lang video presentation na tinuod na let's work hand in hand to have a healthy churches no kay kana pud siya mubunga po na siya healthy members. Yes. And mahimutag ka na effective sa atong buhat sa Ginoo. Yes, mga kapaglaom no. Sa laing bahin usa ka alawiton nga mudastig kanato karong kabuntagon. Sila ang Heavens Ministry nga muharana nato karong kabuntagon diri lang sa Harana sa Kabuntagon. I wish I could have been there to see the lame that could leap and hear the dumb that could speak and see the multitudes of people Jesus blessed. I wish I could have seen the stone that went rolling away when they looked inside the door to where the grave clothes lay. I didn't see, but I believe that He ascended in the air, and I really wish I could have been there. He commanded Lazarus to walk right out of his grave, and in the Galilean storm it started coming the waves. I wanna feel that breeze blowing on my face. I wanna know the smell, I wanna taste the taste. Just reading, but I couldn't compare. I wish I could have been there when the thousands were fed with just a fish and some bread, and see the little boy packing up the rest. I wish I could have been there to see the lamb that could leap and hear the dumb that could speak and see the multitudes of people Jesus blessed. I wish I could have seen the stone that went rolling away when they looked inside the door to where the grave clothes lay. I didn't see, but I believe that He ascended in the air, and I really wish I could have been there. I wish I could have been there when the thousands are fed with just a fish and some bread, and see the little boy packing up the rest. I wish I could have been there to see the lame that could leap and hear the dumb that could speak and see the multitudes of people Jesus blessed. I wish I could have seen the stone that went rolling away when they look inside the door to where the grave clothes lay. I didn't see, but I believe that He ascended in the air, and I really wish I could have been there. I didn't see, but I believe that He ascended in the air, and I really, really wish I could have been there. I wish I could have been there. Yan, salamat sa atong mga singers, mga kapaglaom. Dito na sa Merida, Leyte, sa Seaside Church. Ang next Saturday, makita ninyo ang atong PSK episode sa Leyte. Makita next Saturday. Kay ang hangover ko no 1 week na siya. So mapaulay ta next week kay hangover man na. So next week makita ninyo. Napa na. Pero mo na nga next week mugawas na ang atong Leyte. Dito makita. Atangin ninyo na mga kapaglaom. Sa laing bayan mga kapaglaom, nakahibalo ba mo nga karon dunay mga sakit nga mugawas? Wala ta kabalo nga ang atong tuhod maglisod na taglakaw kay nigawas na ang mga sakit, mga balatian. Yes, classic. Dili lang kayo nahuman ang Valentine sakit sa dughan, kundi sakit po na sa balatian sa atong panlawas. Physical na siya, dili lang kay sa dughan. Aniya si Doc Laila alang sa Health Beats aton ning tanawon. Food and Nutrition Research Institute latest survey revealed
that 2 out of 10 0 to 5-year-old children were stunted. 3 out of 10 children 0 to 5 years old were underweight, and 1 out of 10 was wasted. And 5 out of 10 0 to 5-year-old children were overweight. Children are most vulnerable to malnutrition. Understanding feeding characteristics affecting child's taste, acceptance, and self-feeding skills are important to consider by the parents and caregivers. Here are tips on how to feed your growing child. Set a good example of eating healthy diet to your child. Offer foods from Go, Grow, and Glow groups. Keep offering new food at a time, new texture, new tastes, and flavors. Generally, children reject strong flavors like spicy sauces, like pepper, vinegar, salty foods, and extreme food temperature, or like too cold or too hot. Plan regular meals and snacks and give your child enough time to eat. Prepare and eat meals together when they are relaxed. Use child-sized plates, cups, forks, and spoons. Involve your child in making the food and feed your child with ease, love, and understanding. This is Miss Lila reminding you, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Be healthy is a wise choice. Yeah, it's true mga kapaglaom. No? Isa sa mga issues dapat i-address ka para na kaning malnutrition, di ba? And parents, you know, naging sa ilahang dakong responsibility. Yes. Mo influence sa ilahang mga anak and to teach them how to eat the right foods. So ma-prevent ang stunted growth. Kaya para dili kita pareha sa height. Malnutrition bitaw. Yeah, but offer your kids with food nga that katong sa to, go, grow, and glow. Muna siya. Kaya mga bata o sahay. Mga bata o sahay, kayong tamili kayo sa nagpagkaon. Anyway, mga kapaglaom, no? For us people, it's normal thing for us nga kung nata sa isa ka new community, maglisod tawag adjust, di ba? Tungkol kay new ang atong environment, di ba ang atong mga palibot natin mga tao, ang mga traditions, mga practices, mga norms. So, sa mga pamaagi aron maka-adjust ta, maayo sa ato ang new environment, no? Now, let's welcome the Filipino Adventist in Nordic area kung saan po nilang pamagi sa pag-deal sa mga differences sa ilang new community. Let's all watch this. Ang atong komunidad karon hilabihan na gayud ka komplikado. Daghan ang mga rason nga makahimong babag kung nganong ang kadaghanan dili makamingle ngadto sa uban. Hilabi na gayud ang atong mga kaigsuunang Pinoy nga Adventista nga dito nagpuyo sa nagkalain-laing lugar sa kalibutan. Usahay makapangutana kita, unsa kaha ang ilang mga pamaagi? Pagpakigsandurot ngadto sa uban, hilabi na gayud sa uban nga mga lahi. As the saying says, no man is an island. Usa lamang ang Norway sa mga nasud nga dunay daghang lumulupyo nga mga Pilipino. Ug panalangin sa Ginoo, adunay bana-bana 50 plus ka mga Adventistang Pilipino nga nagpuyo diri. Ang uban trabahante, estudyante, ug ang uban gipalad nga mamahimong residente. Kini dako na nga organisasyon ug ginganlan kini og FANA or Filipino Adventist in Nordic area. Ug aduna na kini daghang mga aktibidades alang sa pagmisyon ngadto sa uban. Ug niadtong Pebrero 10, 2018, ang simbahan sa Ulster Adventist Church nga diin miyembro ang FANA nagpahigayon sa usa ka monthly fellowship. Diin adunay giandam nga mga nindot nga mga programa alang sa tanan. Ang misyon niining maong programa mao ang pagpakigsandurot o pagpakighigala ngadto sa ubang mga lahi aron mamahimong gaan ang misyon. Pinaagi sa mga makaaghat nga mga pulong, mensahe sa awit ug mga programa nga makapahimuot sa usag-usa ug sa atong labang makagagahom.
ug ang pinakapaborito sa tanan, ang potluck nga lamian nga giandam alang sa tanang mga lahi. Bisan isa lang kaadlaw kini nga panagtigom, ang kalipay nga nabatunan sa usag-usa dili matukib. Ang fellowship diri sa Oslo Church, it was nice experience. And then sadya siya, kaming tanan malipayon, bisag lain-lain may og gigikanan nga lugar, lain-lain og country, but still naay pagkahiusa sa tanan para lang sa Ginoo. Nagbisita ko diri sa ila simbahan nga Oslo Church, Seventh-day Adventist. Nindot sila matinagdanon ang mga kaigsuonan diri, maski nagkalahi-lahi ang mga klasis tao, anindot diri ang ilang church kay naghayo sa silang tanan. Ang fellowship diri sa Ulsud Adventist Church kay grabe siya kabibo ug daghan kaayo kag matun-an. Simpag lahi-lahi man gani tagigikanan tanan, pero tungod kay isa ra nga ato ang Ginoo nga gina-praise o worship, nagatuo ko nga kanang magkahiusa gyud ta. Akong experience diri sa Norway, ay diri sa Oslo, sa Matag Association, ako gatabang jud ko nga magluto, magtabang kauban sa mga Norwegian, sa pag-prepare sa mga pagkaon, mo nang naka-integrate pud ko kauban sa ilaha kung unsa sila mo trabaho, mo share sa ilahang mga blessings. Maayo kaayo ang mga Norwegian. Unya sila pod ang mga Norwegian kay aloof ni sila nga mga pagkatao, mga kaigsunan. Pero mo nang ikaw kailangan jud ka nga ikaw jud i-open ni imong self para sila dili sila maulaw. Bless kaayo ko nga naka-experience ko kung unsa makighalubilo sa mga Norwegian. Here in Ulster Church, we have many Filipino members, and they have been really a blessing to this church. They are very sociable, very active, and very happy people, and especially I have appreciated their musical talents. They have brought a lot of nice singing and music into the church. Busa mga kapanimbaya, mga kapaglaom, dili kita maulaw sa pakighimamat ngadto sa atong mga kaigsuonan. Wad nato ang atong culture barrier. Mu-immerse kita ug aron atong masabwag ang maayong balita. Kung may huni ang kinabuhi, kung si Jesus magahari, mag-aawit sa pagdaig adlaw tanan, ug mabatnan sa matag adlaw ang matuod
Daghang salamat no mga nindot nga mga matahom nga awit mga Yes, kapaglaom. and thank you po doing sa kato sa Filipino Adventist sa Nordic area, no? Norway, sa Norway ta? Sa Norway, sa Oslo, Norway. Kaya in spite bitaw nga naslay racial differences. Oh yeah, but they harmoniously unite in worshiping God. Ang pinakanindot to ila ang patlak. Oh, mo na pinakanindot pag abot sa patlak usa gyud tanan. Yes, and kuan kayo nice paminawon kay ang taga Norway or Norway mga Norwegian og ang mga Filipino nag-isa sila. Labi na padulong sa kaon. So bisag mag-away bitaw basta kaon na isa gyapon na siya. Ang importante sa pagsimba sa Ginoo, hindi sa kaon. So sa laing bahin mga kapaglaom, atong tanawon karon kung si Aubrey and Fitz sa News Plus atong kini nga tanawon. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga mag-auhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, atong saksihan ang pinakabag-ong kalihukan nga gipahigayon diri sa Seaside SDA Church alang sa pagpahat sa maayong balita diha sa ilang komunidad. Bago lang tang nahuman sa atong Happy Family Seminar sa Barangay Kantuhawon, Palunpon, Leyte, in which sakop gyapon sa Isabel District. O kining Happy Family Seminar actually mix ni siya sa doctrinal na to. Like for example, ilhanan sa himsog nga pagpuyo, sa tunga-tunga ani mo landslide ni siya sa ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. Unya ang theme ani mao na siya ang usa ka malipayon og himsog nga pagpuyo. Unya kini siya nga outreach ministry na to, nagsugod niya tong January 21 to 27 matag gabi. Dunay more or less perfect attendance sa mga couples yun, magtiayon 100 ang perfect attendance, way labot sa dili perfect attendance. Gibutang ni sa sentro sa basketball court. Ang barangay Kantuhawon may pinakadako nga barangay sa whole municipality of Palunpon, sakop sa Isabel District gyapon. Ang atong mga speaker ani si Brother Juby Espinido, siya ang ga-lectures mahitungod sa balaod. Si Sister Sheila Espinido ang gatudlo sa mga vegetarian food. Dayon ako ang dumala sa health lecture o sa Happy Family Seminar diretso sa doctrinal. Doon na po tayo mga area sa mga kabataan o branch Sabbath School nga ginahimo sa host church sa simbahan sa Kantuhawon. Unya dunay more or less dunay tulo ka grupos Bible study after sa seminar nga mindawat. Karon dunay more or less karon mahibaluan karong udto 20 souls nga mo sunod ni Ginoong Hesus sa iyang mga pagtulunan. Atong nasaksihan ang santos nga bautismo sa atong mga igsuon, simbolo sa ilang pagdawat kang Hesukristo isip ilang personal nga manluluwas. Lahi jud ay kung makaibalo na ta ba kung unsang kamatuoran kay kung kasabot sa akong debate. Salamat sa mga tao nga naghatag og kuan sa ako nagpahibalo. Yeah. In fact sa latest nato nga ginahimo nga wali dito sa Barangay Kantuhawon na ay mga on average mga 250 plus attendees attending the seminar every night. Yeah. Again, through the effort sa mga kaigsunan, pag tinabangay, katong ingon ni Brother Joby nga walay bagutbut, walay bagulbul. Support lang. Kung wala kay ka-support, at least pag-ampo na lang nimo importante. So mo nang usa sa akong nakitaan nga nagmalampuson ng mga bulaton sa district. Ang Ginoo nagasaad sa iyang balaang espiritu nga magauban ug magatabang kanato kanunay samtang kita magapugas sa liso sa kamatuoran diha sa kasing-kasing sa atong isig katawo. Salamat na usab sa pagkikauban kanamo sa paghatod namo kaninyo og mga positibong balita. Among buhing handom nga among ipadya kaninyo makadasig o makatag duwang inspirasyon sa atong pagserbisyo diha sa Ginoo. Nahisulat sa 2 Chronicles 15 City, apan magmakusganan kamo og ayaw pagpaluyaha ang inyong mga kamot, kay ang inyong buhat pagabalusan. Kini si Aubrey Bertudes. Fitzgerald Yamit for News Plus. Everything that really matters in life is done with the heart. Without the heart, whatever we do in life is totally useless. God is distressed when we draw near to Him in words, while retreating from Him in our hearts.
And because in all things, at all times, God wants our hearts to be directed to Him. Dr. Arthur states that the heart is not an inanimate pump. It is a living, dynamic community of millions of hard-working cells. He added that everyone's heart beats around 70 times per minute, or 100 times per day, or about 2.5 billion times in the average lifetime. This vital organ is programmed to work automatically for every second of every day for as long as you live, no matter what else you're doing mentally or physically. In other words, your heart never rests. We understand that our heart is the center of our physical survival. But how essential is this to our spiritual growth? The saying goes, the heart knows that reason cannot fathom. How do this relate to our existence? What are the practical ways to keep our heart healthy? Let us joyfully free ourselves from all worries as we have a heart-healthy life with God, only here in Good Morning Pastor. Yes, no, mga kapaglaom, og bago rin kita nag-celebrate sa Valentine's Day, and let's talk about matters of the heart. Yes, and happy we Valentine's are, Day. happy Valentine's Day sa aton tanan, and we are privileged to have with us the Health Ministries Director of the South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, Dr. Pastor Reynald de la Cruz. Yes, good morning, Pastor. Good morning, Pastor. And kagabi ipod sa live ko na nanaw mo, naa siya sa Takna sa Pagtuon. Yes. Ba? Si Pastor ang nag-lead kagabi. O karon, Pastor, no, atong hisgutan ni ang kasing-kasing. Kay gugma magidaw ko no. Diba? The Bible ko na, Pastor. Susugod na ta, Pastor. The Bible speaks about guarding our heart. Yes. Kung may pasabot aning wordsahan na to ato ang kasing-kasing, Pastor. Kung atong tanawon ng balaan nga kasulatan, no? Ang Biblia nagaingon nga graghanan sa mga issue sa atong kinabuhi mugikan sa ato ang nga kasing-kasing. Yeah. So gikinahanglan gyud nato na siya nga bantayan. Ato gyud na siyang tagaan og pagtagad. Okay. Aron nga dili kini mugawas ang mga butang nga makahatag og kasakit ngadto sa uban. Dili mga butang nga makahatag og kalipay, maka-inspire sa uban nga mahimong madasigon sa ilahang pagkinabuhi ug pag-alagad sa Ginoo. So Pastor, atong nasabtan nga ang kasing-kasing mao man ni ang sentro sa pisikal nato nga pagkinabuhi. Unsa man nato ni siya nga mahimo nga mahinungdanon nga atong espirituhanong pagtubo. Okay. O una sa tanan no, gusto na ko nga ablihan nato atong mga Biblia dinhi sa Proverbio kapitulo 23 versikulo 26. Kay ang pangutana unsaon nato ni nga atong maampingan ang atong kasing-kasing. I would like to remind you nga walay bahin sa atong lawas nga gipangayo sa Ginoo gawas kining atong kasing-kasing. So ang dakong pangutana is ngano man nga ang kasing-kasing kay ingon pa ni sa Proverbio 26 23 versikulo 26 nagingon siya, "My son, give me your heart." Ingon sa Ginoo, anak ko ihatag ka nako imong kasing-kasing. Nganong kasing-kasing man gyud ang gipangayo sa Ginoo? Di ba kung ikaw, Brother Awing, mangayo ka sa usa ka tao, ang imong pangayoon dili ka nang maot, di ba? Kanang yung pinakamaayo imong pangayoon. Mayingon pa na uban kas lang ako. Lagi. So gusto gyud nato nga ang atong pangayoon kanang di gyud ta magmahay. Pero kung atong tanawon ang kasing-kasing nga gipangayo sa Ginoo, kasing-kasing sa tao baya. Ba? Ingon ang balaang kasulatan ng atong kasing-kasing continually evil. Tanan nga kadaot naa diri sa ato ang kasing-kasing. Naa sa akong kasing-kasing tanan nga kadaot kanang pagbakak tanan naa diri. Pero katingalahan ngano nga mao man ay pangayoon sa Ginoo. Pangutana kaganiha unsaon man nato ni nga kining atong kasing-kasing mahimo ni siya nga kahimutan sa Ginoo. Ang atong angay buhaton kining iyahang gipangayo ihatag ngadto kaniya. Ihatag nato sa Ginoo ang atong kasing-kasing. For what purpose? Okay. Sa Ezekiel kapitulo 36 versikulo 26 nagaingon siya dinhi. Gusto na ko ni nga basahon kay kini dili na ko gusto nga ma-miss ang usa ka butang dinhi. Ang rason ngano gipangayo sa Dios ang akong dautan nga kasing-kasing mga kaigsuonan, mga kapaglaom, mao ni siya. Ingon pa niya dinhi,
I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of you and give you a heart of flesh. So mao ni hinungdan ngano nga pangayoon sa Ginoo. Okay. Kay kining atong kasing-kasing mugawas ang issues of life, pangayoon na sa Ginoo aron nga tagaan tagbag-ong kasing-kasing nga kana nga bag-ong kasing-kasing ang mugawas nga issue mao na issue sa gugma nga gi-celebrate niining bulana. Correct ba? So sa ato pa pastor, ang kuana na nga kung imong ihatag sa Ginoo mo na siyang pagsabot pod nga mo grow pug ka spiritually, no? Kay you cannot just be saying Lord imo ko pero ang imuhang mga kasing-kasing diha kay tuwa day sa lahi nga mga butang. Mao na nga si Apostol Pablo kung inyo nabantayan sa Galacia nagingon siya, dili na ako ang nagkinabuhi. Oo. Kay ngano man iya man gipasulod si Kristo. Nanuktok ba si Kristo sa atong mga kasing-kasing? Sa diha nga atong ablihan mosulod siya din hinato ug siya'y magkinabuhi kanato. That is what it means sa paghatag sa atong kasing-kasing. Ba kay lagi kanang giingon pastor ba nga kana bitawng there are reasons that the mind cannot understand but the heart only unsa atong basahon jud laron. Heart knows that reason cannot fathom. So, di ba? So, unsa man na siya, pastor? Sahay manggod, na ay mga butang atong buhaton, kung sahay dili nato ma-explain. Because ang atong pagbuhat, ang nagpaluyo ana, it is because of love. Sama sa gibuhat ni Kristo sa tao. Okay. Dili gyud na ma-fathom sa reason. Nga ang usa ka Dios tag-iya sa tanan, maayo ang iyahang pagkahimutang sa iyahang trono, nanaog dinhi sa yuta, nagkinabuhi sama nato, namatay sa cross sa Kalbaryo. Unya aron lang ikaw ug ako makaangkon og kaluwasan. Amen. So that the mind cannot explain that. Yes, you cannot explain by reason. Mao na siya ang kalalom sa gugma nga anaa sa Ginoo. Ug maangkon nato na siya nga kalalom sa gugma kung atong ihatag ang atong kasing-kasing nga niya pinaagi sa atong pag-abli o pasundot nato. Kay mo na siya, di ba? Kay crucial kaayo, di ba, Wingno? Nga mo nang kailangan yun nato siya. If we need to grow spiritually, hatag yun kay, di ba, Pastor? Di man po pwede nga, kuhan, emotional lang kay kano, nga imong heart lang yun siya, no? Nga kanang sa imuha lang, nga kanang pag-decide sa imong na-feel. Atong bantayan, mga kapaglaom, mga kaigsuunan, nga atong pag-decide, it should be a balance between ang atong kasing-kasing, atong emotion o ang atong cognitive o atong reason. Wow. So Pastor, ato mo karon nga bulan, love month ng gitaron. Yes. Naay mga tao nga gusto na mo direct na March na, dili na February man jail. Pastor, kay sakit man, magsakit. Taas kay January sa ilaha. Magsakit ang dugan, taas kay January, yung dito naglukso. Bubo kayong February. Kay ang ilang una-una, wala sila yung mga partner, magsakit ilang dugan. So Pastor, unsa man nato ni sa practical nga pagkinabuhi sa atong kasing-kasing, unsaom nato ni mahimong mahimsog siya. Kani. Sa physical nato nga kasing-kasing, atong bantayan kay kadaghanan baya sa ato ang problema sa Pilipinas karon. Labi na sa mga una nga hinungdan sa kamatayon sa tao. Sayo nga kamatayon sa tao nay kalambigitan ng atong kasing-kasing. So una sa tanan, unsaon man nato ni pag-amping ning atong kasing-kasing? Kana. Una, pinaagi sa atong mga pagkaon. Okay. Diet. Diet is very big nga contributory factor sa ato ang heart health. Kay kining atong kasing-kasing hinumduman nato nga ang atong kasing-kasing sama ra ni sa ato ang kumo kadako. Ug palibot ni ana, ang palibot ana napalibutan na siya og mga ugat. Nga kana po yung mga ugat mo'y nag-supply og dugo para sa kasing-kasing aron makalihok. Aron nga makaangkon tag maayo nga dugo, mukaon tag balanse nga pagkaon. Likayan nato ang mga tambok ng mga pagkaon, likayan nato ang parat, ang atong kadaghanan nga kaunon mga kaigalaan, mga kapaglaom, kanang mga pagkaon nga gikan sa tanom. Mo na gitawag nga plant-based diet. Ikaduha nga paagi, ayaw kalimito ang atong exercise. Exercise is very important sa ato ang kasing-kasing. Kanang gitawag nato nga cardio exercise. Actually, ang atong gi-exercise, dili ang gawas, kundi ang atong heart ang atong gi-exercise. Mo na nga cardio. Kay exercise na para sa ato ang heart. So if you want your heart to grow, you want your heart to be loving and to stay with you the rest of your life, ato nang i-exercise.
Ikatulo, ayaw kalimot kaning gitawag nato nga tubig. Dili lamang ang ato ang nutrition, dili lamang ang ato nga exercise. Apil pod ang tubig. Kay once nga ang atong kasing-kasing mo kulangan og tubig, dili pod siya maka-function. O isa pod ni ana kaning pahulay. Okay. Adunay mga tao nga nagaingon nga ang heart walay pahulay. Yeah. But I would like to tell you na ay pahulay ang heart. Aha. In every beat, there is a relaxation for the heart. So kung mas lig-on ang imuhang heart muscle, inig-pump niya sa dugo, ang volume sa dugo daghan. So panagsara siya mo So dili siya work out. Dili siya lamang worn out dayon. Mo na nga kining mga athletic nga mga tao, inyong bantayan mga higala, mga kapaglaom. Ang ilahang resting heart rate ana mubo. Na uban mga 50 ana mas mubo ilaha. Kumpara sa dili athletic, ang mga dili athletic mga 70, 72 ana. So in other words, the more nga paspas imong pagpump sa imong heart, mas gamay ang iyahang rest. Mas hinay ang iyahang pump kana bitaw ang iyahang nga pagpump is panagsara, mas taas ang iyahang rest. Okay. So mas madugay ang imong heart. So dili siya trabaho kaayo. Dili siya mabunog. Dili siya mabunog. Nya. Gwapo to Ma'am Angel no ingon ni doktor nga muinom og tubig pero dili di kolor. Dili di kolor tubig. Ayaw anang tubig nga clear na nga tubig, hugaw-hugawan pa nimo ay hanimo inom. Dili na na mao. Kay mo naman gyud ang design sa atong lawas. Mo na ang kinahanglan sa atong lawas. Diba? So you have to take care of your heart physically para pud gyud pud ma-nurture nimo ang imong relationship sa Ginoo that you can. Mo na ingon nila nga, take care of your heart and your heart will take care of you. Yes, amen, diba? With God's grace. Daghang kay salamat Pastor no. Kanang greetings Pastor na kay sa imong greetings. Gusto lang na ko i-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa Capitol Center sa Cebu. Ang dito ko katong niaging semana ay conducted a week of prayer. O gusto sab na ko nga i-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa Japan kana sa iglesia nga diin si Brother Winnie Birago ga Simba. Naga-monitor sila sa ato ang mga programa dinhi sa Hope Channel Philippines. Hayo ba? Kuan kayo. Salamat sa pagpagtanaw sa amo diri no sa amo ang kana mga tanang mga programa sa Hope Channel. Ug Pastor Day bago may malimot Pastor, would you have like parting message sa ato ang mga viewers Pastor about our health? Mga kaigsuonan, wala tay lain nga bahandi niini nga kalibutan. Ang ato ra gyud maayong panlawas. If you want to have a happy life, if you want to have a happy family, you must live a healthy lifestyle. Amen. Ba? So sa atong mga daghang salamat Pastor no sa among mga kapaglaom no. Si Pastor kuwi mo lang yun na siyang matagbuan bitaw no. Kung ako kuan kay kuan ni Wing abusada kay kuwing kay ako siya pangutanon Pastor. Inani sa mga health kay. Na puno kayo ni siya. Di na kailangan mo atog doktor nga clinic. Si Pastor pag kanina ko sayo diri sa Hope, sayo exercise gina kuyog ni Ma'am. Grabe ginagyo kay kuan niya. Mo man atong maintenance. Mas maayo nang mag-maintenance tag exercise kaysa mag-maintenance ta og tableta. Correct. Amen kayo ba? Og kay gani nag-iingon ni Pastor nga imong atiman nimong kasing-kasing kay para pud mo grow ta spiritually by giving it with God to God rather karon atong atong tan-awon bi asa dapit ni adto na pud kawing kay para sa Bible Beats mabala na to ang ilahang mga makisayod ta. Ba kini sa Bible Beats. Lain na sad nga adlaw mga kapaglaom ang atong Bible Beats dinhi kita dapit sa Leyte. Makauban nato si kapaglaom Juby Espinido, usa ka simple nga tao karon atong kuyugon mga kapaglaom. So mayong buntag kapaglaom Juby. Mayong adlaw kapaglaom Wing. Salamat nga welcome nga naa dinhi mo sa atong lugar sa baybayon dapit sa Palumpon, Leyte. So kapaglaom Juby atong sayron ron sa inyong mga kababayan diri
unsa man nato pangutana sa ilaha karon dinhi sa atong Bible Beats. Siyempre atong kuan kapag laom atong ginanan atong tukion, pangutang unta sila para nabala nato ang relasyon nila sa Ginoo kung naa galing og ilang may balan og masabtan po nila, masabtan nato gikan nila kung unsa gyud meaning no nga masabtan nato gikan nila ang relasyon nila ngadto sa Ginoo. Sa Ginoo. Kay basin ang mga kapaglaom ban maingon lang na relasyon niya wala di ay hindi makita. So pinagi sa atong pangutana masabtan nato na karon. Yes. So dinhi dapit sa Leyte ta karon mga kapaglaom. So ready na ka? Yes, so, ready. Okay, mangutana na ta. Okay, go. Mangutana sir, unsay tawag ato lugar? Okay sir, daghang salamat sir. Salamat sir. Makita ka diri sa maayo kaayo kay Jesus gives us life. Siya ang naghatag nato kanang kuan para makaabot ta ani nga kalibutan. Then tungod niya nangabuhi ta. Relasyon sa Ginoo okay ra sa aton kinabuhi basta magampo jud ka sa tinuoray. Basta lang nindot na tawag. Ang Ginoo kay mo'y nagama sa tuwa og mo'y nagtabang og unsay atong mga kinahanglanon. Yes. Diha ta nagikan sa Ginoo. Labi na sa atong pangnegosyo. Bisag gagmay, basta kanunay lang. Ang relasyon sa Ginoo God kanamang kung kuan ba nga maduol ta sa iyaha nga kanang luwason ta sa kuan sa atong mga kasalanan. Yes. Amen. Tapaw pa, kulang pa. Personal relasyon sa Ginoo nindot kaayo. Muna atay personal ang kadugtungan sa Ginoo, malipayon ta. Okay. Niya malinaw nang atong kasing-kasing. Okay. So mao gyud na siya ang pinaka ko natin. Personal nga kadugtungan sa Ginoo. Nindot kayo, nindot. Amen. So naami hatag gikan sa Hope Channel. So nami hatag nga Bible nimo. Okay. So daghang salamat kayo Sir Juby sa imong pagkuyog nako dinhi ron sa Leyte. Unsa man imong nakita sa atong mga kapaglaom dinhi sa Leyte? Unsa man ilahang relasyon ngadto sa Ginoo? Kapaglaom mi abi nimo usay musabot na lang ta kay makalitan ang tao. Dili kayo kumo ng interview nimo diretso. Pero at least sa ilang mga tubag makamatikod gyud ta nga ang Ginoo dako gyud sa ilang kinabuhi. Dako relasyon sa ilang kinabuhi. So asa imong personal opinion kapaglaom Juby? So unsa man imong relasyon sa Ginoo karon? Hugot ba gini mo relasyon ngadto sa Ginoo? Kung naay 101%. Wow. Simbahan. Simbahan. Naata sa simbahan. Amen. Philippians 4:13, we can do all things through Christ who give us the strength. So kini nga kusog kini nang kumo Ginoo na. Ang nagsulti ninyo gumikan sa Ginoo nga naghatag nako paglaom. Wow. Pagkanindot kayo. So daghang kayong salamat sa usa ka pribilehiyo nimo nga nag-ani ang Hope Channel dinhi sa Leyte. Thank you kay sa imong pag-accommodate sa among nga team. Way sabayan kung naa pa dugangan pa nato kay atong suluyong ginitanan ba. Wow. Salamat. Welcome. Okay. Thank you kayo. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagatod sa kamatuoran. Kapaglaom Juby Espinido. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Sabbath kaniyang tanan ani pasigutan sa itong segment Let's Pray Today. Kiniyang higayon niya atong gihin-ana sa atong pag-ampo sa atong 777 prayer. Og ato usab gyud sa pag-ampo ang atong mga prayer request kayong gi-send adre sa atong programa. Kauban nato karon sa gihapon si Pastor Reynald de la Cruz, atong Health Ministries Director diri sa Southern Philippine Union Conference. Pastor, thank you so much for being with us. And ano yan mga pastor mga prayer request na pagkabasahon. Una from Ivy Casio. Please include my good friend Cherry Potoy in your prayers. She has a rectal cancer.
cancer since 2013. Another one from Chris Simila. Please help me pray nga unta kani akong bana si Peter muundang na sigarilyo o inom kay maon ni hinungdan nga dadon nako sa church dili makalahutay og paminaw sa Sabbath school hangtod divine service kay gusto na muli kay mo inom og mutabako. From Vance Kamalagan. Unta makaulit nako diya sa Pilipinas, bahala dili na nako ni humanon akong contract ni ako sa Saudi, problema kaayo ni among amo. Thank you sa harana sa Kabuntagon and God bless po. From Jose Torno, mas successful unta ang wali nga paghimuon karong maabot nga March. And lastly from Saul Roylo, akong gihangyo nga inyo apil sa pagampo si Brother Gregorio Luwaton, Randy Ogaw, Remedios Rojas, kini sila nakaangkon og complicated nga sakit. Salamat sa inyong pagampo para sa tutulog ka mga igsoon. Pastor? Sige. So, mag-aampo ta mga kapaglaom. Ang iyon ako kamo nga ido ko ang inyong mga ulo. Ipunting na to ang atong hunahuna nga to sa Dios nga siya nagapaminaw sa atong mga pagampo. Mag-aampo kita. Gamhanan namo nga Dios. Salamat nga ikaw ang among Dios. Dios nga nagahatag sa among pagkinahanglan matagadlaw. Dios nga nagagiya kanamo. Ug labaw sa tanan, Dios nga nagbuhat sa tanan apil ang among mga kaugalingon. Ginoo niining Takna, ani apipila namo ka mga kapaglaom, mga kaigsuonan nga nagahangyo diha kanimo. Diha sa trono sa grasya. Nagadala sa ilahang mga lulan ug suliran sa kinabuhi. Ani adinhi si Cherry Putoy. Aduna siya'y balatian Ginoo nga cancer sa iyahang rectal. Hangyoon nako Ginoo nga ikaw magapanalangin kaniya. Ikaw magahatag kaniya og kaayuhan. Magapanalangin ikaw Ginoo sa mga tambal nga gidapat sa iya nga lawas, nga mahimo kining instrumento sa iyang dali nga pag-ayo. Amo sab giampo Ginoo si Brother Gregorio Luwaton, si Brother Randy Ugaw, si Sister Remedios Rojas. Nakili silang tanan adunay mga balatian ug adunay mga komplikasyon sa ilang nga mga balatian. Hangyoon na mo Ginoo ang makagagahom nimo nga kamot nga ihikap ngadto kaniya o kanila. Aron ningon ni ana Ginoo maulian ang ilang mga balatian. Amo sab giampo Ginoo ang hangyo ni Sister nga Chris Sumila. Ang iyahang nga bana maundang na unta ang iyahang bisyo labi na sa pag-inom ug pagpanigarilyo. Ano niyang makalahutay siya Ginoo kung muuban siya sa pagsimba diha kanimo. Tabangi siya Ginoo nga mawala ang iyahang gana sa mao nga sigarilyo. Amo sab giampo Ginoo ang amo ang igsuon. Si Sister Vance nga tuwa karon sa Saudi. Aduna siya problema sa iyahang agalon. Ug naghangyo siya Ginoo nga maghimo ikaw og paagi kung mahimo Ginoo. Aron nga siya makauli na dinhi sa Pilipinas ug makauban niya ang iyahang nga pamilya. Hangyoon usab nga mo Ginoo ang imong pagpanalangin sa request ni Brother Jose nga Torno. Nga doon na sila'y pagahimuon nga wali karong Marso. Ginoo, hangyoon na mo nga ablihi o mga hunahuna sa mga katawhan nga magapaminaw ni ini nga wali ug mahimo kini nga magbadinaugon daghan mga hamiling kalag ang madala sa imong tilan. Ug among giampo Ginoo ang tanan namo nga mga kahigalaan, mga kaigsuunan sa nakadaiya nga dapit niini nga kalibutan. Hangyoon na mo Ginoo nga ikaw magauban kanila. Kung doon naman sila'y mga suliran, tabangi sila Ginoo, giyahi sila. Ug labaw sa tanan Ginoo, dili ang among pagbuot mo'y matuman, kundili ang imong kabubuton.
kay ikaw nasayod ang labing maayo alang kanamo. Ang tanan niini among gisalig, tungod lamang sa ngalan Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. You are welcome. And sa itong mga kapaglaom ko na naman mga prayer request, pwede ko yung message at itong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Yes. kining bulan sa gugma. Problema na po sa gugma nga atong tagaan og tambag. Diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kaulitaw og daan ako'y uyab. Kaniliging mo sabay ta sa uso kada February 14, usahay maka-pressure.
Kasagara sa mga friends sa akong girlfriend, kay proud kaayo makapost sa Facebook about sa ilang nangadawatan nga mga bouquet of flowers, perting daghanag chocolates, teddy bear o uban pang mga giveaways gikan sa ilang mga uyab. Akong uyab, walay gi-post kay intawon, di man ko ka-afford anang mga butanga. Mao nang di ko kahatag sa akong uyab. Karon kay murag lain naman iyang temper. Naa naman siya mga pasumbingay nga makalain nas buot. Makapangutana ko ba? Big deal ba gyud di ay nas mga babae nang magpalitag mahalon nga mga butang ug moadtog romantic nga mga dating places inig Valentines? Ay. Oh, mo to yung pangutana mga kapaglao mga to Tagalog pagtagad na in other words mura din siya nabungi no sa Valentines. Na pressure. Wala bungi kayo na pressure na igo kay lahi nga pagkaigo sa panbitaw no sa atong letter sender no dili ni siya nga pagyaga-yaga ba kay kuan. Salamat kaayo no sa pag-share nimo sa imong problema kay dili ni ikaw ra. Kay balo ko nga naapag yung uban ani ngay ana o mo nang na uban kuha ng ganing PC. Mao gani. Mo nang dili na lang sila mo kuan, ila nang i-shutdown na ilang Facebook kay wa mas lay ma-post kunuhay na sakit kani po lagi Facebook lagi ba. Daw bi so sugdan na to. Og no magpadayon si Pastor De La Cruz sa ato kauban sa paghatag og tambag pero maminaw sa tasugod kang fits. Hala ba? Oh, sabi atong mahatag ani nga tambag Di na ko fits. matabag yung answer directly, pero nasabdan ta ka sa imong struggle. No? Ano mo gina-pressure sa hay. Pero ano lang siguro bro, do something to compensate kanang loss. Loss? Is it a loss? Bawi. Di mo lang pag-compensate anak, di mo ka makatag og something tangible, katon lang dili tangible imong mahatag sa iya. Serbisyo ba ka? Serbisyo, feelings, comfort, ano lang siguro kay katong butang. Di man ta ka-afford kay patay sweldo siguro, patay source of income. So ano lang, do something nga i-compensate nimo. Mo po nang isa ka leksyon ba di gyud lali manguyab. Gasto, sorry. Ba kay gasto siya. Dapat na yung budget. Kay budget ba? Gani so big. Sa iyong pangutana manggod lagi kaning big deal ba yun di ay? Para sa ko kay babae ko big deal. Pero dili not necessarily nga kailangan ka mohatag mahalon, kini kato moato sa moato mo asa mo mag dinner fine dining dili gid siguro. Sa Mount Everest. Siguro baka wala na lang niya bisag baka wala siya naingog ka ng Happy Valentine's na greets. Baka wala siya naingon ana ba. Iya lang gipalabay ng adlaw nga as wala kay murag panahon mo sa about lovers ba. Bisag nagreet na kanya. Oh, Happy Hearts Day, I love you. Baka kulang siya sa mga kuan ba comforting words sa ani nga babae. So para sa ka big deal kay mo maguray mo nourishing your relationship. Balag dili wa ka ihatag at least mo greet ka saya or ipakita nimo nga gihigog jud nimo siya. Amen. Quick kuan. Okay ra. Quick ice water yung si Pastor Wendell Serrano siya. Bisag ice water sa inyong saluhan ang ice water okay ra kayo. Basta ma-sweet na, di ba? Sige daw, Obs, another babae. Okay ra nimo, Obs. So, kung tabagon na to niya pangutana, no, for me lang, dili big deal nga mahalon gyud ang iyahang ko paliton kay mo man iyang gipangutana diri. But sa same ra gyapon sa ilang na-mention ganina, it's very important siguro nga ma-express nimo ang imuhang love para sa iya. Pero dili pud siya mag-expect bitaw nga kanang unsa pag gyud kanang special ko para sa iya or dili. Pero I'd like to borrow the idea of the author Gary Chapman nga nada ko na tay lain-lain nga languages of love. So importante siguro nga magstorya mo or imong ilahon kung unsa di ay ang language of love sa ako ang partner sa iyahang way nga ma-feel niya nga love na ko siya and then express your love that way. Correct. Pwede na ginanggang wing, no? Walay problema na siya kay usahay na mga babae nga manggamit. Kanya dili raman pud ikaw naong ana daghan man mo. Niingon si Direk Jandi nga kwan. So kay naka-relate si Direk Jandi. Imo lang nimo ana kay okay ra man na kaon mo mani niya basta kay higugmay mo kaon mo mani niya subakan nimo kini nga scooter diha sa plaza. Kung nagkahigugmay mo okay na kay na siya. Time man siya time. Pero tistingan nimo siya og di gid niya madawat na di gid na tinuray ang gugma nimo. Yes, true. Di na tinuray kay nganong magbase man siya anang ipanghatag nimo nga ang importante nga nahigugma kaniya siya nahigugma nimo. Or man na. Kay unsaon man ang mga butang kung wala ang gugma away ra mangyapon na padulong. Seryoso to. Okay na to dire. Seryoso to. Bago na yun ha. Bago na mag-New Year. Chinese New Year. So bago nga po siya. Murag it's a new wing. Bitaw pastor kani. Unsaon na to siya pastor og tambag.
kung atong tanaw, no, ang pangutana niya dito kung di big deal ba gyud. Sa mga babae, ato gyud ni Siron. Because physiologically, anatomically, dili gyud ang parehas ang babae sa lalaki. Ang paghatag og something special sa babae is very big deal when it comes to relationship. So gikinahanglan gayud nga mangitag yung kag paagi nga makahatag ka ngadto niya. Pero dili kinahanglan nga mahalon. Nabatay mga pulong nga ginapaminawan usahay masulti nato. Bahala nagsaging basta labing. Ang importante din nga dili gyud na siya nga ang amount, ang value mo importante, but the act of doing. Yes, true. Showing your life. It's the Kanang ingon thought, ako kaganiha nga bahala gani nagbulak lang na siya sa kalachuchi. Kung mao na mag-afford nimo imong ihatag, you can make that as a very meaningful sa inyong relationship. Tinuod. Kay effort pud baya nga may ka bulak sa kalachuchi pastor effort ni kat-kat ka. O di ba kay ang ba ang punto lang pud ba nga nag-effort gyud pud ka. Di ra pud siya effort jud. Oo, sa bagyon kay ba sige mo lang gi kuanan basta It's the thought and the act that counts. Yes. Oo, dili lang kay kanang istorya Limbawa, lang. bisan ka ng text lang ang imong gihatag niya. So, pwede na niya ma-post sa Facebook. Morning text sa ako ang Misto siya na kay time. Fits ka pala nakasunod si Bato. Technically mo na Fits ha. Oo. Kung magkalisod man gani, di ba kay kung musulod og relasyon dili man pud siya magpasabot nga grabe ba mapurdoy na lang yun pud ka. Di ba mo ingon nga paraan sad ba? Kay kebalo bitaw ka sa Facebook pud usahay pud biano kay mas unique biya mas mo trending kung kanang unique, di ba? O dili man na si Sarly so mo lagi to kalachuchi bulak sa utot-utot kay paglabay nimo padung sa ila kita kag bulak imo po nito ni hatag sa iyaha o di ba? Yes, nakaidugang pastor. Napakaidugang pastor. Actually, nagani ko nakita nga experience sa magtiayon sa ilahang kasal. Di ba kasagaran nga bouquet kana bitaw bulak pero sa ilaha kana bitaw uhay sa humay mo ilahang bulak o kwan. So something unique. You can give something unique. Bahala nagbaratuhon. Correct. Pero importante, there is a deep meaning. Imo siya gihigugma. And hopefully po sa girls po, dili lang ta magkuhan sa malayan ang buot, magpasumbing, gani. O kana po bitaw sa Facebook po bitaw no. Sometimes bitaw no. You have to maka-pressure gyud siya pero so you have to talk ngini awing kay ganiya. Seryoso si awing nga mag-istorya mo. Unsa man gyud siya. Actually ang isa ka butang ana is to nurture relationship. You must be open with each other. Correct. Kung sa imong gibati, isulti ka niya. Sa imong gusto isulti niya. Because that is the only way nga ang inyong relationship will grow and yung inyong relationship will flourish. Yeah. Amen. So no, daghan pa kay tag gusto ma-share no pero isa lang po natong kuan hinumduman no kana bitong nagpasumbingay ng babae kay basi usay di siya makadirekta og kuan paminawa lang pod. Sit down mo nang giingon ni pastor communicate ay lang po na siya idadma kay nako nibuto na ra bang mayon basig na bagong mayon nga mobuto. Bitaw no. So daghang salamat. We hope that natambagan ka namo og karon among ihatag kang obri kung nai-offer sa obri sa imuha para medyo mugaan imuhang kuan dughan. So the Lord is very pleased with what He has made. Let us all watch our cutie kids here on Kids Station. You're watching Jasmine's Curiosity here at Kids Station. Genesis 1:31, God saw what He has made and it was very good. Today we will be talking about God's creation. Yay! Yay! First, God made light. Second, God made the beautiful sky with clouds and wind. Can you blow like the wind? Third, God made land with green grass. Trees, flowers. Fourth, God made the sun, moon, and the twinkling stars see at night. Fifth, God filled the waters with sea creatures and air with flying creatures. On the sixth day, God made the rest of the earth and made the most special creation. Remember, know that God made the world because He loves us. Salamat kay sa itong mga cutie patuti nga mga kids diya sa Kabina no. And mga kapaglaom,
Sa laing bahin, Asian people are one of the most hard-working people in the world. Apil na ta ng mga Filipinos, mga kapaglaom. We are known to be resilient in all things under different circumstances. So, more of this mga kapaglaom, ato kining tanawon. A simple house requires a skillful engineer or a carpenter. An engineer needs manufacturers to produce bricks, blocks, steel bars, and other materials. On the other hand, nature has the tiniest engineer that creates its own machinery to build its home. This minute masterpiece of God's creation has a natural instinct of designing its home, so detailed that it followed a geometrical pattern, steadfastly making a concrete architecture only spiders can construct. As the spider moves back and forth, it adds more threads, strengthening the web and creating a pattern. Imagine the colorful Arizona. It has not only shined because of its tourism and industry, but also on the rapid growth of immigration. Among those increasing numbers of immigrants are the Asians. In the same manner as the spiders, these Asians are known to be life builders. Asian is associated with high achievement and excellence in all that they do. They might be the tiniest population wherever they are in the face of Arizona, but they stick together and demonstrated a capacity to start a home again. Just like the spiders, they move back and forth, solidifying their steps as they create a pattern of success. Asians learned the art of constructing a web of fellowship, strengthening their bond in Jesus. You know, we believe that we belong to the family of God. And being people from different countries, like immigrants, especially Asians, you know, we love to have fellowship. And this just once a year. At first, we thought of just doing it for the Asian community. And at this time, you know, our group are really growing. We have, I think, about 12 or maybe 10 to 11 languages at this time. We have the Filipinos, we have the Koreans, we have the, you know, people from Thailand, from Burma, from Laos, and people from other places too, the Tongan. So those are the people who are really active in attending as far as the Asian group are concerned. Although we belong to different or many cultures, but we have one message and we have one Savior. So we would like to create a family of God by doing this kind of ministry. So we are doing our best to have a fellowship at least once a year. The Asia Pacific Ministries of Arizona Conference of the Seventh-day Adventist Church once again sealed that silk that glued the Asian brothers and sisters and friends in serving God as they held their annual convocation 2017 at Scottsdale, Arizona, bearing the theme, "As we come and see what God has done and can still do." The melody of their voices, and the praise reports establish a strong connection to the great builder of all times, Jesus. Daghang salamat, Charm, sa imuhang manindot kayong pagpahat din sa Panimbaya sa Kabuntagon. And also Pastor de la Serna. Pastor de la Serna, thank you kayo. Yes, Arizona. Nindot kayo, no? Ang influence, no, sa Asians. That's so happy to them. Gani, that we are one big happy family of God. Yeah, despite of our differences, diba? Our culture. That speaks of that we are really citizens of God. Yes, so mga kapaglaom, anhin na usab kita karon sa birthday bulletin. Ato kinintanaw ng mga naga-birthday. Happy birthday! Baby Andy Maratas.
Major Eddie Balonso. Happy birthday. Melanie, ako ginakusgan nga magulang. Happy birthday. Ako akong mama. Edita Serena Arzcuna. Wow, ako igagaw si Nice Nice Caldera. Happy birthday. Wow! Idol! Happy birthday, Idol! Ito pangalan lagi Ma'am Jose Flores. Happy birthday. Chantel, happy birthday. Led. Really na siya. Happy birthday. Alright, na po day apas na to nga isa ka buok nga birthday celebrant. Happy birthday to Sina Jade Iktin. No? Bangot ni Kuya Daryl Iktin. Happy Sabat. Best friend. I-greet mo na ako ang mama sa akong asawa. Mama sa akong commander. Makura. Happy birthday. February 14, gina-birthday. So, manganta ta. Happy birthday to you. And more happy birthday po, Counsel Nestor Molieda sa Iligan. Happy birthday, sir. Yes. Okay, yes mga kapaglaom, moban ginamo karon sa set ang atong station manager Sir Johnstar Kalibod alang sa pagpasalamat sa atong mga kapaglaom sa Leyte. And pasalamatan ginatong mga kapaglaom, mawaning tunga lang ko kalit diri karon kay ako gining kuhaon nga opportunity to thank sa pasalamatan ginato atong mga kaigsuonan diha sa Isabel Leyte pinagi sa leadership ni Pastor Bong Diasis. Pastor, thank you gyud kayo sa imong pag-atiman namo sa atong pagbisita diha sa atong mga kaigsuonan sa Isabel District, atong mga kaigsuonan sa Seaside, no? Lingaw kayo. Then kani ang picture ni Pastor Diasis og sa pamilya niya, si iyang wife, si nanay. Salamat then sa kani Ma'am Lingganay, paniudto ni. Lingganay family, thank you for joining us. Na-stranded na dito, pero pinaagi sa panalangin sa Kitsaraw na ni. Beltran family na tagaan pud og panihapon dito. Oy, ganahan kay mi aning pamilya kay ngano ang mga bata dili memory verse ang gi-memorize. Memory chapter. Lingaw kay tao sa kalaay na mo dito gahulat nga maayo ang tulay o nga naguba, nag-memory verse ang mga bata, mga apo ni Ma'am Beltran. Kanta pa. Oh, na luoy kay si Gerardo gahulat og unsa kay mahitabo na mo ani. Yeah, thank you kayo mo ni mga dagway sa mga nang stranded dito. Giayo ang tulay. Bisag na stranded. Mga salamat kayo no. Then magpadayon mi sa pagpasalamat gyud sa among gipuy-an dito ang balay gyud ni Engineer Roy Diaz. Thank you so much for allowing us to stay na extend pa gyud mi dito. Free of charge. Free pa gyud ang food then si Brother Jovi and Sister Sheila Espinido. Di mo sila gusto mapatawag Sir Ma'am God. Kuya and ate Sir Jovi, Kuya Jovi and Ma'am Ate Sheila Espinido. Thank you so much sa inyong pamilya sa pagpakaon na mo. Mga kaigsuonan sa Women's Ministries, mga kaigsuonan sa Isabel Leyte, mga kaigsuonan sa Seaside Church. And si Attorney Melinda Kiambaw po sa katubitang gipa notaryo na mo dito. Dali gito. Thank you kayo. Then Orduha family for taking care of us. Or Roslyn or Buddha. Or Buddha, sorry. Or Buddha family. And then si Kapitan Edgar Bandal. Thank you so much, Kap. Ang imong pag-float, ang imong kuan sa Tacloban. Napa sa Tacloban ang ikaw. Ako na naman. Thank you so much Ate Nini Barbosa and family nga nagpaniud to nato dito. And Kuya Uncle Nep Galvan sa pagpadayo sa pagkuano gi-open jud nila ilang panimalay nga mudawat dito og ipakaon kita. Salamat sa among mga pasalubong nga binagol. Yes, ang binagol. Salamat kaayo nga abi-abi yung tagayo dito. Nindot atong kinabuhi dito. Nabahin ang ubang volunteers din na mo uli. Hayay ang kinabuhi dito. Taga-kaon, sponsor. Yes. Daghan salamat kayo. Daghan kayong salamat ba? Inana, yun makita na to ang ilahang kainiton. Wala ka dito, Ma'am Jel. Unfortunately, no. Sunod-sunod. Ato rin yung paningkamutan nga makauban na gyud taan ni kayo. Salamat po sa mga volunteers nga ni Antos po nagpabilin diri. Yang para magpadayon ng mga shows. Si Kevin, thank you. Kevin, Renson, Ariel na magpadayon ng mga shows. Then, Tawing. Sorry, Kevin Hawag. Happy man ang love life. So sa mga employers po nato nga mga boss, sa mga boss nga nakasabot nga nga late in taon ni sila abot. Thank you guys sa inyong pagsabot nga ato mga volunteers sa Hope Channel nga katrabaho sa inyong mga kumpanya inyong kitagaan og pagsabot nga
bahalag 4 days, 3 days nga na late. Inyo lang magdawat, wala nyo gi-fire out. Wala pa siya, wala pa gipapirma si Fitz. Yes, og sa atong mga kapaglawom diha sa abroad, atong mga OFW nga nag-PM gyud sila nga wala na bay harana, asa na. So gahapon nalipay gyud sila dako nga nibalik na sa Sir Johnster gito gahapon. So thank you kayo sa inyong pagsunod dinhi sa Hope Channel sa tanan nga mga programa. Karon pa dayon sa atong mga greetings. Una si Ma'am Angel. Sige no. So happy Sabbath sa tanan, labi na sa akong pamilya sa Zayas Carmen de Oro, gikan kanako Kalila Kulich Naya Baluntang. Happy Sabbath ninyo din ha, patimbaya ko ni Brother MM Balbadores family diha sa San Ignacio Manay, gikan ni Bro Ben Hill. Greetings Maniago family, more power, God bless Pampanga. Watching live from TV Cable, salamat. Your program is very inspiring, hope giving and full of praising and lifting one's heart to the Most High. Just want to greet happy Sabbath to all, especially to my children Joseph Roy, Riza Joy, and Roy II, and to my loving husband Roy. Thank you and more power, God bless, all the way from Tubod, Lanao del Norte, Jesse. Happy Sabbath sa akong nanay ug tatay. Greetings from Lindy Bero sa Limasawa Island. Ug ang ako ang kinakusgan nga igagaw manang Sheila. Daghan kaayong salamat sa pagtanaw karong panahon. Now to all my CSTE family of USTP and Lumbia National High School, para sa ako ang nalangklak sa akong #1 nga fan ba na happy Sabbath. Ug maayong buntag, malipayong Sabado sa tanan, manimbaya ko sa tanang kaigsuunan diha sa may Balingasag. Happy Sabbath, greet na ako akong mga anak kay Itsoy, kay Junior, kay Kevin, kay Dave. Mag-prepare na kay Simba na kamo from Papa and Mama Roel Canlas of Nem Corella, Davao del Norte. Maupay nga agad hida sa harana sa Kabuntagong Nosbleed. Happy Sabbath sa tanan kong mga kabugtuan dida sa Kisanday, akon bugto Miriam Buntan ug Mar Golfan, ug dida sa ila Pastor and Mrs. Edwin Golfan ug kan Mano Albert Golfan Sr. Ako pa to nag-nosebleed ko sa tikang kan Pastor Boos and Mrs. Golfan from Abuyog, Leyte. Last hi, happy Sabbath. Mag-greet lang ko sa tanang naminaw sa harana sa Kabuntagon ug sa akong papa ug mama nga tuwa sa Maitom Tubaon, Tarragona. Ang nag-greet si Jojo Lomokso. Thank you, happy Sabbath. And we would like to greet our friends. Pakibati po sa mga kapatid dito sa Camellia, Springville, SD, and Nazareth Compound. Happy Sabbath po sa inyo lahat. Good morning and happy Sabbath sa tanan ng mga taga-akad from family Cañete sa Carles. And happy Sabbath sa mga kapatid kong Madjos family and Castardo family na ang nagbati si Baby Castardo ng Amahan New Quezon, Busuanga, Palawan. Request po ng awit daw. Kneel at the cross. Yeah. So thank you so much for your greetings. Yes, so ato pasalamatan ang atong matahom mga flowers. Doc and Cora Wahiman, thank you kayo. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you kayo. Bisan wala mi kaabot sa atong sabot tungod kay na stranded mi. Si Sir Johnster nagpaliwanag naman. So thank you kayo Sir and Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Og nag-join nato karon ning Kabuntagon, Pastor James Amado diha sa US. Thank you kayo sa imong pagsunod nato karon. Then si Dinis Basay, then si Abigail Peris na sila og ato mga kapaglaom nga nagsunod, og si Ma'am Laila Dimol nagtanaw siya karon, then si Erdan Rey Suralta, then si kapaglaom Solis de la Cruz, Sien Solis de la Cruz, og sa tanan nga nag-join sa ato sa FB og nag-share, daghang salamat kay sa inyong pagsunod sa Panimbaya sa Kabuntagon. One more na lang. Good morning, happy Sabbath to all members of Central Binolgan SDA Church, Binoligan, Kidapawan City. Also, happy viewing and happy Sabbath to my cousin Christine Macas of Canada. Thanks sa pagbasa. God bless. Milbit Tambuong. And happy viewing to Nikki Maglante Divisoria Church, Buntok, Southern Leyte. Salamat kayo sa inyong messages, mga kapaglaom. Happy Sabbath usab sa akong family, Virtudes family from Tagulwan. Ang kuna ang grasya o kimaya nga sa langit kanato gigasa. Yes, ang akong papag mama diha sa Matanaw, Davao del Sur pa. Nagsakit siya, wala mapil sa Litspray kanina. So ang pagampo namo kanunay padangat diha kanimo. Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og daghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Mama, Papa sa Quezon City and my happy watching. Busa kupya ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Yes, in harmony every Wednesday, buhing paglaom nga mo ituburan sa atong kusog ug pagdasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan, ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan.
Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Let's pray Visayas.